strong. Maybe I waited too long. Og karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Maybe I apologize for it. I could fall or I could fly here in your. Sunod na lang mo. Saan naman Ay naman kong kialsa. Hala, uy. Idiritso ka ko ni siyang kwarto. Kakulba. Pagkaan lang inday ha, kay mahagbong ta. Kayo-yawo na na siya, sir. Nga nung isak ka siya. Wala to gilak, sir. Ablera to nang. Kung sila gusto niya kanin nila, muna magtunay something. Una nito gamay kiko. Ablig na ko puntahan ha. Ing, ing, ing. Hala, Ing, ing, ing. ang guest room lagi ng kiato ni Kiko. Aray na, sir! Suot na, sir! Suot na! Adun ta si mong kwarto. Akong kwarto? Oh. Salamat na abot na yun, me. Ay, bugata sa di mo inday, eh. Ipaningot sa ko na. Saan pa lang una ng inyong mga pangutana o mga nagsasulti ha? Kay bawal pag yun na ni Moron. Basta kay amo kang gipahibaw nga maunan ni ang imong bagong kwarto. Naana diha ana ang mga kabinet, ang imong mga gamit. Ikaw lang unyay usab og arrange ana kon maoke ka na. Kato mong giingon ni mo nga mupauli akong manghod. Scam to. Ako yung gipa-renovate ang guest room para nimo. Para imo na ng kwarto. Nga tihig makikagod. Di magka mo palit og imong kundo. LR ka. Ay, sorry. Ang tinuod ininday, kini sinang dolor ang sigig apurang ni sir nga patagaan kag imong kaugaling kwarto. Kay gipulan na si simong dagway. Sa muka na siya nimo. Uy, wala, yabaga. Wa ko moingon nga gisamukan ko, oy. Wala no. Bitaw Kiko, ikaw ba? Binuangan yun na nimo silang dolor, oy. Seryoso na ba kayo na? Ako inday, Ako inday, mo angkon ko nga ako'y misugyot ni Sir Bain ining imong kwarto. Dili tungod kay gisamukan ko. Kung dili, tungod kay gusto ko nga doon nasad kay matawag nga imong kaugalingon. Kanang di ka madisturbo ba? Kanang makabatsyag ka nga ni asinso ka na gyud. Aron doon na sa kay privacy inday. So, unsa imong ikasulti inday? Awa pala siya ikasulti sir kay di pa siya pwede. Ay, sorry. Nakalimot man ko. Sorry inday. Oh, lindot inday sa. Mama ko na imong favorite color, ingon sinang dolor. Kaning light pink. Mao gini siya. Mao gini ang kwarto sa comedy queen. Ta. Manggawas na ta. Aron magkapahuway si inday. Sige. Bitaw. Nang. Mag-andam sad kog pagkaon. Nag-order ako nang. Pahuway sa luto. Okay raman ko sir God. Wa raman ko kapuya. Pahuway lang, good. Nala, sige, okay sir. Yasa ka. Queen inday. Chat lang kung may toyo ka ha, Inday. Pahuway sa ha. Pahuway. Lugawa ini, uy. Scam na dito mapauli ang manghod. Para ako ginining kwarto, ha. Yahayagod na ako. Congrats, uy. Pero, grabe ako sa gibuhat ni Sir na ako. Bilagoy kasto niya sa pagpausap ini kwarto, ha. Maikupon sa kumita din, eh. Nindot ra ba ni nga bed, oh.
Skalo ka, wag yun. Unya ra pa. Siya pag inigastos akong pagka-ospital. Aw, di ay. Doon naman ay ko insurance, oy. Pero, nakagasto gihapon siya sa konsumo ni ng dulor o ubang gasmuhan. Pinangkam lagi kong sir. O galing lang, inigsuon lagi ding pagpanggaa. Ay, inigsuon lagi ni. May gikontak na ko nga dentist nga mao'y mo atiman si mong ipon. Mabusising magiging. Makakagiging. Kira na Inday bisag di mi kasabot si Mistorya. Mugapa naman sa kakay, di magaw niya kabusngi. Sir, unsa o man ang uban niyang ngipon nga nabilin? Ang dentist rin bahala, ana. Wala. Kung saan naman niya kung dinabusngi si Inday, sir? Kung saan naman to yung mga salida nga wapa mahuman kong shoot, sir? Sayon naman na. Nare pa maagi, ana. Bitaw, naamang gud na ipasok sa aron mubusngi tan-awon si Inday, di ba? Pero ang pangutan na, okay ba ba ka mga producer kung di busngi si Inday? Mama, Ah, kaya na nga muundang ko pag-aagos na kiko. mura kag bungi, Inday. Singan, Mura na kag bungi. mundang ka. Indat. Undang mo ko ng sideline. Bungi. Hello? Joko. Unsa problema? Joko si Daddy. Tuwa na siya. Patay na siya. Mo ba? May condolences. Bye. Kasi matay, sir? Daddy ni Nicole. Giko, pagpa-deliver na yung mga buwak sa haya ni Tito. Okay, sir. Asa man gihaya, sir? Maura to yung reaksyon. Ka-close nila ni Daddy. O niya ingon ato rin ang isulti. May condolences. Dili ko makatuo ini. Iyang giapil si Daddy sa among problema. Oh. Hello, Kiko? Hello, miss. Gisugo ko sir pagpangutana kung asa ko no gihaya imong daddy. Mao ba, Kiko? Salamat nga mo ato day siya. Di sa madto, miss. Magpadari siya buwak. Oh. Grabe sa demo, uy. Imong i-appeal si Daddy sa atong issue, Joko. Close good mo. O hindi ka mo atong bisag paglili man lang. Nicole, padoon yung kuno mo para ako'y mahimong sumsuman sa inyong mga bisita? Oh, Ug dili lang kay sumsuman ra. Mahimo pa nga mamahawa sila nag-abot nako. Hinumdumi. Nga ikaw mismo ang mihimo og lakang aron likigan ko sa mga tao. oh. Ayaw ka bala ka. Magpamisa ko para rin Tito. Pero Joko, Bye. tinuod ang tanan niya gisulti. May katarungan siya. Pero, nganong kisakitan man ko. Nga dili siya makikaupan ako ini kayo na. Ako
ako manunta nakigbuwag niya, pero ano nagkinahanglan mo ko niya karon? Nganong gusto man kumuunong siya na ako karong panahon na. Nganong man. Abi na kong mukuyog nako sa dentist si sir. Wa lang, day. Wa lang, bitaw. Wa lang. Nangatol pagayo, nangatol pagayo. Ha? Looy bitaw sir, no? Ngano ka nga mura magnisamot ang iyang sakit, oy? Nipadong naman unta tog kapapas. Nibalik naman sa. Tingarig di palta-paltag inom si ang vitamins nang. Murag wa man. Og nagsige sa baya siyang inom sa iyang juice kada buntag. Sige pa jud siya kaon og utan. Ngano ka, no? Nga di naman unta siya stress? Stress, uy. Ha? Ngano stress man siya, Kiko? But lang. Paminaw na ako. Nag-uol paghihapon siya sa gidangatan sa iyang kariyer hangtod karon. Murag dili man tingali nang. Kay, bisan na tong sikat pa kayo siya. Sige, ano siya pangandoy nga muundang siya. Mao lagi. Pero lahi man ang nahitabo niya kay wa man siya muundang. Naundang raman tungod sa wa da mahangitabo. Kalit baya ang pagpanggawa sa iyang sakit sa panit. Unya gibuwagan pag yun siya ni Miss Nicole og diretso. Og nagsunod-sunod na dayon ang mga panghitabo. Nya wa di ay siya ma-stress ana. Ug feeling na ko nang, no? Tiniro yung paggasto ni Inday. Para lang sa gini malingaw siya. Para doon na siya kabisihan. Mao sa tingali na. Kanindot kit sa hangin gikan sa gawas nga misuod sa bintana. Lahi ra kayo sa hangin gikan sa aircon. Oh, si sir. Naa siya sa terrace. Mayo gani kay gipahong na ko ang suga. Dili ko niya makita. At bang mandiik ayo din ang terrace ang kwarto? Di na sa ko. Di na sa may mutang. Nag-alintasay na sa nga. Uy, hinungtan. Nisugo na sa pagpangatro akong panit. Naunsa naman ko ini. Ako mauntang gibuhat ang tanan nga gitambag sa doktor. Akong ginom ang tanang gersita nga tambal. Pero murag wa may epek labi na kung ma-stress ko. Wa sa ko kay ba ang stress ko. Paita ini eh. Uy, hala. Nagsige na sa siyang pangawat. Nalukop naman na siyang pangawat sa iyong uuwi. Sa buktol, sa BTS. Nya, balik na sad sa u. Luya, gidoy. Lord, tabangi Sir Joe Kobe. Kinsa may santo nga masampit niya, Lord. Katong lagi taon eh. Lord, maluoy ka. Ibanit sa taon ang kakatuloy. Nasaman-sama na niya akong panit sa sige na kong pang-out. Lord, maluoy taon ka. Parelax ako.
Please lang. Uy, nganong nanawag man siya? Hello? Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in harder than 10,000 rocks on the lake. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Og karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your Lord, maluoy taog ka. Parelax ako. Please lang. Uy, nganong nanawag man siya? Hello? Hello, Inday? Katog ni Sir Uy. Ha? Suod na. O katog na, aron ma-relax na ka. Sige ka. Usamot gina imong pangatol kung kuwang kastog. Nagtanaw ko nimo karon. Paong raning suga sa kong kwarto pero klaro kay tika diri sa teres. Manira naman ang gudoon ta ako sa bintana nya. Nakakita man ko nimo. Katuog na sad. Matuog naman ko ron. Suod na lagi. Ayaw na diya sa teres. Unya, higda na dayon og katog. Unya, damguha dayon ko. Char! Ayaw bitaw ko damguha, Sir Uy, kay tingali gurumon ka. Sige. Katuog na bitaw aron magkapahuway na ka. Matuog na sad ko. Good night. Good night, sir. Good night. Good night, Inday. Nido tagis tingog ni sir nga ni good night na ako, uy. Mo naman og gihunghong sa akong dunggan. Ay, kagilok. Ay, namarog akong balhibo sa ilok. Aw, wa man di balhibo akong ilok. Ay, maintang madamkuhan ako si sir, uy. Mainta. Good night, sir. Thank you, Lord. Nawa ang akong stress sa pagpanawag ni Inday kanina. Nikalma ang pagpangatol sa akong panit. Magkatuog na ko ini. Salamat. Sorry, sir, ha? Ngano na sorry man ka? Ikaw hinuoy naghatod-hatod na ko ron sa dentist kay naglain man ang tiyan ni Kiko. Unsa may angay sorry ana? Kay pwede ra magud unta nga ako rin moadto sa dentist.
pwede raman siya kung mag-taxi. Pero, naahat na hinoon kag drive. Inday, nalipay kay ko. Nga, nakagawas na sa ko karon. Mga ayaw pag sorry di ha. Aw. Mao ba, sir? Wa man mo tukar karon ang pangatol. Nag-behave man. Ah, buti pasabot, sir. Dili ka stress karon. Actually, gabi pa rin ang sugod, Inday. Pagpadawag di mo na ako. Ha? Salamat day ha nga nanawag ka. Na-relax jud ko. Mao ba, sir? Uy, doon na di kay Beron nun ako, sir. Ha? Oo. Doon na jud ko'y baron nun mo. Hindi tao, sir. Oy, seryoso ba? Nalipay lang sa bitaw ko niya akong talent nga makapalingaw kog tao. Pero, wa ba ko mangandoy nga magkomedyanti, sir, kay seryoso gud kong pagkatao. Bitaw, no? Seryoso bitaw ka, no? Oh, nikatawa na sad ka, sir. Wag ko mangumedya. Unsa na ka akon, mangumidya ka pa. Bitaw, sir, no? Uy, hala, sir. Nilapas na tas danti, sir. Oo. Haskam. Wa magud ka ma-concentrate sa pag-drive, sir. Ikaw, gyud. Sige, magagtanaw na ako. Okay ra. Pwede naman maka-U-turn sa unahan. Ay, nalagi, sige, tanaw na ako. Lagi. Nganong dugay man ikaw si Inday. Thank you, Doc, ha? Thank you, good kaayo. Taga-ayat ikagpasa sa kung sunod sa lida, Doc. Na. Here she is, Joko. Hi, sir. Ablihidan ang gate kiko, kay kaming na sila. Oo, nang! O na, nagyod sila. Excited mo kung makakita ang Inday nang nga may pustiso na. Di na ba ka siya busngi, no? Ni gwapa ba ka siya nang, no? Unsa man ang pangutanaha, oy. Yes! Nana sila nang! Hi, Nang Dalar. Wow! Mupahuway ko. Paliog lang, way mong istorbo na ko ha. Manawar ko kung may tuyo ko. Ano to si Sir nang? Inday, ngano to siya? Umuasad ko kay Bao. Hilumon man kay ito sa sakyanan pagpamauli na namo. Pero ganina, padong kami sa dentist. Saba kay ming duha. Nilapas gud mi kay wa naman makabantay. Lingaw naman kay gistorya. Pero pagpamauli namo, wa na gid siya tingog-tingog. Mutubag nagpangutan-on pero mubo ra kay tubag. Lugawa, gud. Naunsa di ay kaha si Sir? Nangatol na sa tingali. Aray! Unsa man to, uy? Ako lang gisag pa akong gagulingon, Inday. Kung ikaw bugid ni, di mo gabusngi. Agay, kaya bagyo ni mo kiko, oy. Nigwapan ako, Kiko, no? Ha? Oh, nga namurag nakalitan makasa kong pangutana. Ni gwapa Inday, oy. Ikaw gyud nang, uy, ikaw nang ba? Tagaan mo gid ko pinaskuhan bisan dili Pasko ba? Tinuod bitaw, Inday. Ang ngayan kay kas bag-o ni mo nga ngipon. Ang ngayan na kay ka mo smile. Bitaw. Sa ato palagi, Kiko, ni gwapa na gid ko. Ha? Medyo? Paita sa medyo, uy. Kung sagrado pa di ay ni-increase tuod pero usara. Gikan sa 75 na himong 76. Pero, nisa ka, gihapon mo okay ra.
Aska. Ay, dili man gud ingon ana ra gud inday gud. Be. Lahi na gyud sa una ba nga busngi ka, oy. Labi pati ngalig usbo ni imong buhok, ipariban ni inday. Na, ayaw na lang nang uy. Kay mo gwapa na gid unya ko ana. Unya, magribal na unya sila si Kiko ug Sir Joko nako. Mauro niya na makabungkag sa maayo na tong relasyon din hisabay. Lingawa lang duha, oh. Lingawa, oh. Ah, ay, Uy, nawag si Sir. um, Sir? Hello, Kiko. Ah, Hatter akong tubig diri. Ikaw yung hatod ha. Ayaw ipatos lahin. okay, Sir. Sige, Sir. Over and out. Bye. Excuse me, una ninyo. naunsa gyud ka si sir, no? Hey, nitukar na sa lagi tong iyang pangatol nang. Klaro kaayo to. Asulay ini ay. Nikatol mo sa nuning maayo. Sila bang mablangkahan yung panit, no? Wow, kasapot. Paggawas yun ni Inday ganina sa klinik. Na-stress ko kalit. Uwa ko kasapot nga, no? Uwa, gid ko kasapot. Hala, uy. Hala, to. Murag, di na lagi ako nakita na ko sa samin. Murag pag, doon na si filter ang samin kay... Medyo ni gwapa man ko gamay. Hala, no. Mo ka hinungnan nga. Uy, tigong-tigong si Sir Joko ganina sa sakyanan. Nasyaka siya sa kong beauty. Ay, naku, I love my own. Basad na ako, oy. Pero in fairness, ha? Di na bigay ko batignaw. Aw, di na pati. Pero, ay, layo rasab gihapon kong itapa di Miss Nicole. Kato, maugod tinuod nga gwapa. Huwag dili mahitabo nga mataranta si Sir Ining naong ha. Dito kar lang ito sigurado iyang sakit sa panit mao nga. Nikalit lang to kahilumon. Kay bisan, nahibaon ako bahin ini. Mausap tingali si Sir nga magsige og pangaut sa kong atubangan. Ay, aluoy gani Sir, uy. Mainto, naano lang gitambal nga makaayo ang iyang sakit karon uy. Si Sir ba, kay wani dungan-dungan na tog kaon no. Wala siya apil-apil na tog istorya. Nagmukmuk na siya sa iyang kwarto. Ay, nabalakan na bitaw ko niya. Si Kiko ra gyud ay pwede makasud sa iyang kwarto. Hatdan ako siya pamahaw nang. Ayaw na lang lagi. Sa magay. Ako'y kasapan ko mga tuga. Kay gitugon ko niya nga kinahanglan way lain makasud niya dito sa kwarto, kundi ako ra gyud. Ay daso, ayan lang gud na ako. Manuktok man sad ko. Ayaw lagi taon, Inday. Maluwi sa kanak ko eh. Ay, nalang pagsupak good inday. Kung unsay tugo ni sir, ato na lang tumanon. Tingalig, ma-stress na noon na siya kung adto kagyod. Ay, nagawa sa doy. Ato-ato lang niya, ha? Naabot mo gud sa naong ni Sir ang mga puti-puti nga murag himbiskot. Diha ka Kiko eh. Lagi! Nadapit sa iyang kilay, dapit sa iyang patilya, nasa sa
tingali to sa iyang tiyan. Ug likod kay sige man siya pangaut. Ginoo ko. Muadto na siya sa iyang doktor, oy. Pailisan na sad niya ang mga tambal. Mauwaw tingali siya nang. Pero sige man mo sila video call. Doon lang yun ako siya nang makiksulti ko niya. Ay, minsan akong buhato ni nga. Awani nga murag hibis akong lawas. Bako nam kong gastuin eh. Mawag tara man og kadigot. Mabalik man na yun. Ay. Hello? Joko, may good news ko. Doon na ako nakita ang product na makatabang ni mo. Oh, Mo anak ko ha? Dadon ako ang product? Sir, masod ko sir ha. Hello, Joko? sige. Ari sa bahay. Nicole. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in harder than 10,000 rocks on the lake. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Ug karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your. Mo anak ko ha? Dadon ako ang product? Sir, masod ko sir ha. Hello, Joko? Sige. Ari sa bahay. Nicole. Sure ha? Mo anak ko. Sige. Thank you, Joko. Sige, Nicole. Bye, Nicole. Sige, magbuhat ko nimo. Si Miss Nicole, umuan ni? Sir, musod ko sir ha. Kung may tuyo ka, si Kiko lang sugahain, day. Pwede na sa kamanawag. Pasudla lang gud ko sir. Sir. Sir, sige na sir. Na-stress na ko, Inday. Sorry sir. Sorry. Ingnan bitaw tika. Ayaw na lang. Di man sad ka maminaw. Giyapil na yung tatong dukdok yung sa dentist, Inday. Yawat na lang nga, mumuk-humuk ba? Di siya gusto matubang nato na. Nya, matubang siyang Miss Nicole. Ha? Muanhi si Miss Nicole. Oh, kita rin mo ito ba niya? Si Sir lagi mo atubang. Nagstorya sila sa telepono. Nakadungog ko. Ningon si Sir nga magpaabot siya ni Miss Nicole. Uy, Sa may aniyo ni Miss Nicole. Ambot lang. Musuod yun ko.
Kay gipaabot ko ni Joko. Sige, Miss Nicole. Ato ana si Joko. Ingna nga ni anak ko. Sir! Nga na si Miss Nicole, sir! Naog na. Mo lang suot sa bagay mong gingon. Joko? Nga na ingon na naman imong gisulob. Init man nung kayo pero nga nag-winter attire man ka. Nag-gloves ka pag yun. Tungod kinapuno na sa psoriasis akong lawas, Nicole. Oh. Naabot na sa akong naw. Ha? Gusto ka mo tanaw? No! I mean, nagdali man ko Joko. Ikaw nali open ining bag ha. Tulo na sila ka klase. Ako lang niya i-chat ang instructions. Basahan lang sa ng brochure, ana. Di na ako magdugay. Mag-istorya raw niya, tas bayad. Sir. Paliw lang unya ng bag ni Nicole Kiko. Kung pwede, ilabay na. Tato, sir. Wala. Malasa. Haskang. Wala sa dako gilabay. Uy, kay sigurado kong mahal ni. Kaya guwag ko nag-ari ni Miss Nicole. Ugaling lang kay nahadlok na siya ni sir. Naunsa masad siya, oy. Naibaw naman unta siyang daan sa kahimtang ni Sir. Wa na lang unta siya mo ani, kay mahadlok naman di ay siya. May katukis kitong bayhanag yun. Atras abante. Concern siya ni Sir, unya, mahadlok. Uy, klaro. Tanaw na ko. May feelings pa man si Sir ba? Aw si Miss Nicole ba? May feelings pa ni Sir? Ugaling lang kay daog ko na siya siyang ew. Be, ako na rin tanaw ini sa ni mga produkto ha. Oh, si Inday? Hello? Naunsa man yung taon ka, Miss Nicole, uy? Unsay puti may pasabot? Inday? Dadaka ini imong mga produkto? Igura ni mo gibilin. Imong gipaasa si Sir nga concern ka? Inday? Wagit kay klaro bisan unsaon, Miss Nicole. Paminaw, Inday. Akong i-chat mo ang mga instructions, ha? O kung unsa na nga product. Ikaw na resulti ni Joko. Na, may maminaw. Ipalabay man gani ni. Ha? Oo, uy. Ipalabay ni. Pero wag gilabay ni Kiko. Ako na lang ni Tipig. Hoy! Mahal in taon na, ha? Almost 50,000 ang kantidad anak tanan. Ay, bisag 1 million pa ni kay palabay ko din niya. Nahiubos yan ni mo, uy. Bisag 1 million pa ni kay palabay ka din niya. Nahiubos yan ni mo, uy. I'm sorry, Joko. Pero dili gyud ako makaya nga mo paduol di mo sa ingon ana nimong kahimtang. Mahadlok ko. I'm sorry. Oo. Niya ka pa sa kong kasig-kasig. Pero dili gyud madas ako huda-huda. Dili gyud. I tried. But I can't. Oh. Hello, Inday? Asa naman imong giingon nga instruction nga i-chat ni mo? Dali, Abi. Kay, aron ako ding matiman si Sir. Sige, Inday. Wait lang gamay. Ako na i-chat karon. Sorry kid Choco. Sorry kid kadili ko makahimos pag atiman mo. Ay, sa ato pa nang, kiniday ko ng kapsul katulad ni Imnon sa usa ka adlaw.
Unya kining tabletas nga mahimong juice, pwede ni bisan unsang orasa. Unya kining syrup, kausara ni sa usa ka adlaw. Dili ka na maka-overdose. Dili nang. Kay mura naman ni siya gata sa inahan. Wa matingali mo overdose sa gata sa inahan. Basta kay ang gibuhat ini, ang mga naa ini, naasat sa gata sa inahan. Ang pangutana, di ba masuko si Sergio ko? Nga iya namang gani unta ng ipalabay. Gawas lang humanung patungan ng tray sa lamisa, Kiko. Okay, sir. Tuod, Kiko. Sir. Pangutanaon niya to si Nicole pila to iyang gidaang nga mga produkto din. Aron mabayaran to siya. Ibayra na mga inday, sir. Yan naman itong isindan sa ikas. Ha? Sir, sad, oy. Gamay ra kayo to kung itandi sa mo mga nagasto na ko, sir. Chicken ra to, sir. Gawas pa. Ako masang gigamit, sir, kay di man ka mo gamit. Imo man galing gipalabay. Ako na ni gamit. Awa niya, sir. Mugwapa na sa gigo, sir. Hello? Wa na. Wa naman nang. Kung nagatubang pa mi, giwalk-outan ako. Ay, desperado na gyud si Sir. Di man na siya mutubay ni Mugod. Lagi, ugawa ini, uy. Unsaon ka, Nisa? Oh, niya, saan na nimo? Ay, bala nagmasuko siya nako ng dolor, uy. Ako sing ambusyon siyang kwarto. Ayaw lagi, inday. Kadig, madaot ko ni Sir na gayag Ako ko lagi mo eh. bahala ni mo. Ang bilaging yawi siyang kwarto, bi. Gayag yung odi mo, inday. Ilaw gawasan ni mo eh. Ako ra lagi bahala ni mo. Sagot kita. Nang biniminday. Madahay to ko. Masay kayo bahala na ko, ha? Yes! Luuyan ito sa lawas. Mura na yung ukoy nga napuno sa himbis. May katarungan si Nicole nga mahatlok na ako. Kaya bisan wayo siya makakita ini. Pero iya na tingaling na imagine. Wa na. Wa nang hamis na akong pamanit. Gipulihan na ining murag mga himbis nga katol kaayo. Oh, may misuot sa kwarto. Si Kiko ra akong gitugutan nga makasod. Pero ako manawag niya. Mugawas ako din sa banyo. Wa siya. Ay, natingali sa CR. Kiko! Sir? Nga nung nakasuod mga din eh! Sir? Gawas! Sir? Gawas! Sir, ayaw lang panuyo, sir. Gawas! Sukongit kayo siya na ko nang. Siga kayo yung mata nang. Ay, di man sad lagi taon ka mo patuo, God. Na-stress na lang gid noon tong maayo si Sir kay nasuko naman to. Among patos Kiko. Concern naman ko niya ko. Ay, o lagi. Kitang tanan inday, concern man gud niya. Pero imbes makatabang ta, itabang naman noon tagduot ining pagkabutanga.
Posible pa gani nga maangin ko ini. Kaya wa ko makatambag nimo. Ano ka, oy? Ang dolor. Hmm. Patuntag siya lang. Ha? Da, butang ikadulor. Naghilak man lagi ka. Unsa man kiko gikasabaan ka? Okay na itong kasampanang. Ipabawak ko lang. Ha? Ato na lang. Ato na yun lang. Ako rin mo, Antonang. Inday, mahimo ba? Ayaw lagod pagtuman sa imong gusto. Kanya, ay, naingon ini ta karon kay gay, sa kikag-o. Magtuman ka sa imo. Naway, nay. Iwadan akong trabaho. Ikaw lang kon! Kahit kikagilong. Kiko! Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa laing pangsumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in hard.